What's up mga kabisdak? So karon magsugod sa atong bagong tuig no? Sa mga paghatag sa inyo ag mga predictions kay every January man gud, every sugod sa tuig, mugawas man gud ang talent na isa pa ka talent na Uncle Genius kanang mag-predict kanang managna siya ba. So karon introduce na ko sa inyo si the beautiful Uncle Genius. Nafe-feel ko ang nakikita ko ang aura. Daghan kay ko na makita. Daghan nakita si Uncle Genius. Daghan siya nakita. So, pero bago na. Ayaw sa utong dira, Uncle. Bago din disclaimer lang. Kining mga ipapingon ni Uncle Genius, kining mga prediction kay pwede ra na ninyo sundon o pwede po ninyo himuong gabay lang sa inyong kinabuhi. So, mao lang na mga kabisdak no. Nara sa inyo kung inyo ng subayo ng buhaton para ng ipangingon ni Uncle Genius. So, magsugod na ta kay Uncle Genius. So, Uncle Genius, kumusta na imong Uncle Genius? Imong sugod sa tuig? Karon okay la kay way problema. May problema, maayo na Uncle Genius. So, unsa man ang kwan, nalagi kay alom Uncle Genius ni Gosing mong baba. Basta ting January mo gawas na kung na ako i-predict. Yate. Ano din Uncle Genius? Be, nangawala mo na tong naong dire. Kana. So, pwede na ta magsugod ng patag na Uncle Genius. Unsay mong gusto nga balaan, haingon. Yate. Wow, Ron. Excited lagi ko ni. Wait. Pusing sa kadiri kay kay kung naong ba. Pero kay kasi ka pagwapo. Lugi mo kasi mo kinaka make up. Ikaw kay nag-make up mangud ka. Kanang kwan. Nahuman man natong kwan Uncle Genius. Nahuman man natong tuig. 2019 sikat kay si Ivana. Karon sugdan nato kay Ivana. Unsa may kwan may taba na kay Ivana. Ay tim sa kanong kaldero man na. Mao ni siya ang mahiwagang kaldero, di ni siya basta-basta lang na kaldero. Kristal man dapat. Dili, dati sa ginagamit sa mga sorcerer kay ang kaldero jud. Uso lang na ang kuan bulang kristal sa mga millennials. Millennials na day kaldero day na. Sinaunsa pa na pagkuan sa dilo katong sa bulang kristal magana sila makita sa kristal good. Basta nay mo gawas na buling. Mo nay pasabot Buling. na ana ipakita. Oo, Ako tama. mahiwagang kaldero. Oh, toro din pa ni mga gitit pa yung kaldero. Ito pa na hamis pa kayo. Oh, sige. So tagnain na daw si Ivana daw, si may tabo kay Ivana. Si Ibana! Ang taon sa anak ko si Ibana. Para anak ko ang buling ni Ibana. Gitit Ivana! Gitit Ivana tura. Ay, nako. Ang nakita na ko kay Ibana, dapat mag-amping siya. Amping daw Ivana. Dapat daghan CCTV ang iyang ibutang sa iyang balay. Ano man? Kay daghang mawala ng mga kayamanan niya. Kaya mga ari-arian niya mga Mga ari-arian. kasi mga kwintas, mga nana, mga diamonds. Di ka ng pinaka-importante jud niya. Kinabuhi. Dili. Ang iyahang tutoy. Ano mga dagko niyang tutoy. Grabe yung to. Kay naay mo kuha ana sa isa mo nang isa na lang imong tutoy mabilin. Grabe mo ng tutay na Tungod maglipad. anang tutuya. Daghang nag-away na uyab. Ug na pa siya'y mawala pod. Unsa pa? Ang iyang bugdo ng mga lubot. Grabe, pati lubot, tripan. Iya, tangtalo na iyang lubot. Yate, kinsa man yung mukuan, wala kayong makita nga kuan, unsa mo Katong mga nagselos ng mga uyab. Pero tabang kaldero, ayaw taon wala ang iyang Tabi, tutoy. kaldero. Kaldero. Amping ang tutoy ni Ang Ivana. pingi ang tutoy ni Ibana kay daghan sa iya harami katanaw kay among mauyab mga white tutoy. Ang pingi ang tutoy ni Ibana. Amping. Tabang og ampo, ang pingi ang tutoy ni Ibana. Taon kaldero. Ang pingi maluoy ka. Maluwi ka. So, masip. Safety na ang tutoy ni Ibana ang 2020. Ayun si katawad na. Safety na kayo. Di naman siya. Okay. Safe na tayo. So, okay na si Ivana, pero Okay na. unsa mag-amping lang gyapon siya. Pag-amping lang. Oh, grabe. So, Ivana, mag-amping lang ka, pero ayaw kabalaka kay niampo na mi diri nga maampingan natin mong tutoy. So, wait, dako gyapon chance na makumpleto mong tutoy pagkahuman sa 2020. So, manata kay Ivana ang Genius. Manata kay Ivana. So, ang sunod na pod nga ni sikat kani, ni sikat pod di siya maayo kay nahimo siyang pro player ba? Nahimo siyang pro player sa Mobile Legends. Si Kinsa. Si Juan Sanderford, artista mo po na siya. Be? Unsay gusto nimo mabalaan kay Sanderford? Sa kung saan, unsay makita nimo sa iya karon? Sanderford. Dako kay kaguling kay pangit ka. Ano na yun? Pita. Tulog mangkod. Lain na mo na naman yun, dako. Sanderford. Di naman nagit pinipig mo na. Pinipig. Pinipig ay. Uskon sa nako. Ma-expired na ang imong trial skin. Grabe, pila lang dito ka day stay? Ay, years po to no. Years na siya. Ma-expired Mahal ng na. trial skin nga, tinuig day uy. Wala na siya pangbayad sa iyang Starlight. Sa
Grabe, Ang Loy. doktor na naglitoki sa iyaha. Oh, grabe naman oy. So, unsa ni buhat likuan ako siguro ano, Sander mag-ipon na pud siya. Mag-ipon ka dapat o bahalang tag 15 nga sa isa ka adlaw hulog ka para dili na ma-expired ang imuhang trial skin. Ah, so Sander Ford dapat mag-ipon ka para na kay pang Permanent skin. permanent skin na, permanent. So, para dili matanggal ba dili magnas. So, yate ana kurog lagi na. Ate epilepsy ani. Kurog siya ko din makakurog dai na mo dali-dali Oo, wala kalde. na mo na to. Wala ginay nga bawal balihon ng kaldero. Ford. So, mo to ang para kay Sander Ford. So, unsa pa may kan ang genius, unsa pa may madungag karon ko ana. Mahita ko karon. Unsa pa day gusto nimo mabalaan pangutana lang. Wala yung mga kuhan ka ng murag sa madumag sa... So pa yung mga pwede itagnan mo sa mahitabo ang genius. Anong mga nakikita mo sa agit-it? Napaday ko'y nakita. Ano ba nakikita siya? Gusto yung kamusta? Ang sanay po na. Ang February mo una siya February 30. Sa! Hindi na siya hantod 28. No, yung kailangan mo na 29 karon kasi sa bagay 28 mo na pero permente na ng 30 ang genius dili. Yes. Dili ningon kada upat ka tuig. Dili na. Perminti na siya na 30. Hantod sa hantod. Wow. Patupad na sa 2020 ang Republic Act 1972. Article 2000. Wah, grabe ka. Layo ka na anong artikulo eh. Ang giingon dito sa Calendar Completion Act Ang grabe ana din na day kana na na dapat kumpletuhon na daw sana daw ang siya. 30. Daw shall complete the calendar because it's so very important. Wow! Nice! Ana din na day. Sumpay pa ato, napo ko'y nakita. Ibalhin na ang Friday the 13. Oh, grabe na ibalin ng pwede na 30. Imo na siya og Friday the 15. Ah, masado na ng pwede na 15. Kay Gusto mo may tabo na. kuha sa imuhang sahod. Mahurot tayo bayad sa mga utang. Luka. Luka di ay. Ano to? Moro to. Kita na ako. Mahurot tayo na. Friday the 15, masadlok na daw pizza 15 ron kaysa sa 13. Yes. Kay pagka 15, mga matay na yung sweldo. Yes, mga wala din ang mga sahod. Nana, din na Ingon sa Balhin ang correction. Pero wala na kita agit-it lagi ato. Dapat nagkuskus ka. Ano na, magkuskus ka sa agit-it ato ang genius. Dili ay makuan ra magyapon ako sa imong pumusulod naman sa kutok. Ah, sige. Ana, so unsa pa may pwede dungag ang genius? Ang kanadi ay mga pambansang item. Oh, Wait lang, mangita sa ko kalma lang. Excited kayo ka. Pambansang items. Pambansang items, yapon. Para Sabi na ang pambansang gulay. Gulay. Di ba prutas man to? Ay naman tayo, prutas na rin no? Na Isa man ang pambansang prutas gani? durian. Durian! Yaks! Durian na. Dili, oy. Ay, durian. Supak pa jud ka. Payapas. Ikaw na lang ampo. Sige, ikaw. Gahi Gahi ka gulo di ka magpatuo. ha? Ikaw man ang genius na. Sige. Durian na yun. Durian nga rin. Durian. Durian nga rin. Kay dito man nagpuyo ang atong presidente. Sa durian? Davao. Si Rodrigo Roa Duterte. Sa durian na yun. Dili sa durian sa Davao na. Sa Davao man siya nagpimaw tong mao na ang atong pambansang prutas. Pambansang prutas. Pero nanapuday na dungag ang pambansang bulaklak. Pagani ka sa gulay? Ang gulay na Sa gulay. kamunggay. Kamunggay. Yate. Ano din ang ano kamunggay man? Tungod tanang parte sa mga kamunggay. Mapuslan. Yate. Sama ng Sagbot. dahon. Dahon. Pwede nimo siya tahong kamunggay. Natuta. Ay, Ay, naksiw na dahon sa kamunggay. Gana nagluto ano niya. Ang bulak, di ba? Mabuslan man na niya. Mm. Bulak sa kamunggay. Bulak sa kamunggay, pwede na nimo siya himuon og jam, flower jam. Flower jam. Flower jam. Flower jam. Flower jam. O gayahang mga panit, pwede na imo pagtanggal sa mga kalunggo. Ang iyang Di ba ugat, something man tong mas pagnasa? effective ni siya. Mas effective din pa niya. Te, ana, din Ang na iyang ugat, Ay, siya ang genius dyan. Kasama na ugat sa gulay. pangpaputi ni siya. Labaw pa ni siya na nag-inom kag glutathione times 10. Ano tayo times 10? Dili lang. Pila ka milligrams? Pila ka milligrams? 1,000 milligrams. Agamaya na! Tama ang mga Sige, butang na tuig, mamiyo makaka 5,000 milligrams. Wow! 5,000! Dili lang imong panit among puti, imong mata ug imong buhok. Pagtiri ba ito? Puti na tanan tungod ani sa kakuan sa kamunggay. Na! Dagana na panguha na ugat sa kamunggay ang Dagan ang puti kamunggay. Ay, dagay magkamunggay din. Ang kamunggay din sa kawas. Sunod unsa pa? Imong gusto mabalaan. Napay, madungag sa mga... Ay, yun mo, pambansang bulak! Ang pambansang bulak. Okay? Nakita na ako. Ang pambansang bulak mahimo na siya cauliflower. Pagkita mo to. Dili, kay ang sampagita wa na siya sampagita flower. Mas nindot ang cauliflower kay flower naman siya.
Ano na day? Ay, dapat ay na-flower dyan yung kuwan day. Yes, mo na siya gibal. Ah, wala dyan mapili sa cauliflower kay wala. Wala na. Ay, white flower! Ay, white flower! Hindi man sa lipong-lipong man ay muhang Ay, yung ano white ba si flower. white flower? Pangbansang Sa kuan. ulay na siya mabilog. Sneezing. Oh, pambansang sneezing. Sa pa may maduwag sa kwan, naramay pambansang bulaklak ulit. Pambansang kwan, ibon, pambansang ibon. Hummingbird. Hummingbird. Ano hummingbird sa Pilipinas ni English? Ay, hummingbird. English man ang kursyon sa hummingbird. Sa ikwan dapat Tagalog or Bisaya. Yung sa Bisaya, uwak. Ilista nag-uwak ang Ay, pambansang ibon. ano? Uwak na dahil mong pambansang ibon dahil kay mas dagan na yung uwak rin no. Yes, uwak. Mas dagan ang uwak kaysa sa kwan, kaysa sa agila. Oh, kabinos-binos Okay, para maligtas ang ano ng mga eagles kay endangered naman din sila para karon. ang uwak na po na pamusilon, kaya mag-endangered na po na. Ang uwak naman ang targetan sa manay kay. Pag-aalaga din ng maayo din siya alagaan yung mga eagles. Sa pa may pwede. Anong mga pambansang kwan, bahay wala na? Ay, pambansang bahay. Wait lang. Ari-ari. Kita na ako ni Bukol na. Ang Brea Homes. Ang napamamayari ni pambansang senator, Isa nga pambansang senator. si Manny Villar. Manibilir to. Di. Si Manny Pacquiao na pambansang senador. Hindi na siya pambansang senador. Pambansang kamao na siya. Tama. Ang mama niya, ang pambansang nanay, si Mami D. Ay, ano rin, pambansang family mo din na sila no? Pambansang family. So, Brea Homes din, pambansang bahay. Isa to pambansang senador. Si Manny Villar. Manny Villar. Pambansang kamao, Manny Pacquiao, pambansang nanay, si Mami Dick. Actually, daghan pa dyan na silang mga pambansa. Napoy pambansang siko. Isa yung pambansang siko. Pambansang agtang. Ay, kada nung minana, pero... Pambansang tuhod. Yan, naman pambansang nanay, pambansang tatay. Naa. Pambansang tatay. Kay taon sa nako. Diba yung nakita nila? Si Tiago. Pambansang tatay. Si Tiago. Ay, sa mga po yung nagsago. Bukan nakita na yun. Ikaw may baligya. Diyo ko ni mo sa mayo. So, ayaw mo bukan. Tiago. Wala tago, kaya nagano nagsago na. Mm. Tiago ulit iyo. Dili. Ay, pambansang tatay, sige. Tiago. Kumana na pambansang tatay, sige. Manata ng mga pambansang kwan. Sarap ay gusto niyo wala. Kwan man. Anong... So, kumikwan ng genius, babe? So, dali. Kaya pit na ma-expire. Urot na di akong gahong ron. Urot na yung kwan, babe. Huwag na sa taon sa mga pwede pa. Dali ada doon. Kapit na maurot. Napanig ko nakita day, papol. Itulog na si Uncle Genius. Itulog na si Uncle Genius. Sige daw. Be? Alam, nagligid og purma. Ligid. Oh, grabe ligid. Kana, may ganaan mong turista na maligid. Nauso naman daw karon ang Thai concept Oh, Thai concept, no? sa mga motor. Mo katong mga katong makita na ko na pag Thai concept lagi magkagmay na sila mga ligid, no? May nakaligid. Oh, kagmay na ligid. Kan? Simitaba na. Kanang mga motor, ilisda na siya og Thai concept. Unsa ka ng mga motora ka na? Sama na sa mga Jollibee. Mga Ay, kasi mga delivery, delivery, oh! delivery nila. Jollibee, McDo, Chowking, Greenwich. Sponsor food palihog. Baka naman, dala ka ng pagkain. Ay, namayat na daw si Uncle. Unsa yung mga kwan na nabi? Si Lisa Imo nila ang Thai concept. Ilisda na ang ligid ana. Ang ligid ana imo na siya ang atubangan 5. Kamayo. Grabe naman. Sa saba. Kanyang likod mahimo na siya og city. Grabe naman nakagagmaya. Gaano kayo na eh? Gaana kay pwede na nimo na ang sahon. Oh, masali na. Gagmaya, masali. Masali sa biker mice food. Biker mice. Ano Lumba na Sunod. sila, kuya. Last na pa na ko nakita. Ay, na pa na isa. About sa SEA Games. Ay, SEA Games! SEA Games na mga Olympics. So, sa tungagan na daw kay ang Mobile Legends nga daw tagibutang naman daw sa SEA Games. Masarap ay Dumana dumana. ibutang ang dala. Candy Crush. Oh, grabe nadulat ko na. Dili lang daw mga dagko ang makasali pati to tag 3 years old, 4 years old. Pwede Pati makadaog. mga lula, mga gadula, mga gadula. Pwede makadaog og gold. Na! Ipatupad na. Candy Crush gold medalist. Grabe. Napaday pa kapin Angry Birds. Angry Birds. Tama rin, Angry Birds. Tama rin, Angry Birds tayo. Angry Birds. Tama rin, Angry Birds tayo karoon Ay, guys. papel na siya sa sunod. SEA Grabe, Games. SEA Games. Ang mag-sponsor kay ang Indonesia. Ay, Indonesia na rin ang konday. Dili mo yata Indonesia yata. Indonesia, lagay pagsupak. Ay sige, Indonesia rin. Tama, siya man na genius guys. Ikaw man na genius guys. Wala na ko'y nakita dahil kimakulot na dito akong gawin. Naluyan ako. Papa ni mong along mangkol. Papa ni mong along. Sige, so mga kabistak, murag nalipong na si Uncle Genius kay wala pa na. Wala na siya matagna karon. Basta ang importante, mampingan ang tutoy ni Ivana. Tutoy iba na. Mampingan! Wala. Tutoy iba na. So mga kabistak Lang, tutoy. Kinaluyan na si Uncle. Nawala na siya kalong. Pahinga po tutoy ni iba. Salamat sa pagtanong mga kabisdak. Kung namoy gusto ipatag na sunod, pero basi sunod to ipabod na matagna ni Uncle pang mabalik niya ang along. Pwede ra. Pero kung napon may gusto ipangutana lang ninyo kay Uncle. Kaya tabago na po niya na sa susunod na segment. Salamat!